karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Balik ka sa syudad, Claire. No. Ayaw sa kong pabalik. Gimingaw na ko ining dapita. Unsang may imong punduhan nila? Ang lugar. Nahinumdum pa ko nga nanguha tag limonsito diha sa una. Lakaw na. Kalimti na nangagi. Lakaw na. Ayaw sa'yo palaktakin. Oh, Kuya? Welcome ka nga mupundo din ni Claire. No! Yes, Kent. Yes! Kuya! Anong imo man ang gididan sa pagpundo din ni si Claire, Kent? Nadaan naman sa una nga magkaanhi sa din ni uban mo. Lahit na karon ang sitwasyon, kuya. nalahi ang sitwasyon tungod kay doon na naman kay gikabuangan. Hilong, Claire. Wa ko makasabot. Kung unsay naaan ng kriminal nga ayasa nga imo man na siyang giatiman. Claire. Pero, may mapagpasabton ko nimo, Hans? Nga nung ni aman dinhi ang babae nga imong gipangita. Ako na siya nadakpan. Mo nga niya sa dinhi. Oh, sa ato pa? Nagsamok-samok na lang di ay si Kent dinhi. Wa ko magsamok-samok. Nagsamok-samok ka sa ako mga plano ni Ayesa, Kent. Ngunit klarong pagkasulti. Okay ra gyud kung niasab ka, Claire. Ikaw na'y tambagan ng Kent nga dili manghilabot sa ako mga kalihukan. Naunsa man sa ka, Kent, uy? Nga namang hilapot man ka anang Kuya Hans ni mo. Naa siya sa kagulanan o niya... Maong ni ako. Kaya dili ko gusto nga makasa siya kang ayesa. Wow! Kung makalitok sa ngan ang babayhana, close na gid kay mong pamation. Naluoy ko niya. Inosente siya. Sa inosente, siya ang nakaingon nga namatay si Kara. Busa, angay lang nga silutan siya ni Hans. Og ikaw, ayaw pang hilabot. Ikaw, Sab. Ayaw na pang hilabot ako. Pauli sa inyo. Kent! Hoy! Asa ka? Kent! Asa ka, oy! Kent! Makalakot ni tawhana. Ay, kabog na nagtanawon sa Diyos. Aray. Masakit na basta kong bitiis nga nagsilik sapatos, eh. Pag tiniil ko, Anong imo man ang gihubo ang sapatos? Patay. Sakpan ko da. Kuan, sakit na magod kaayo akong tiil, Sir Hans. Kato si Kara? Di gud to sakitan sa tiil kung musulob, anak. Oh, si Kara man to. Si Ayesa man ko. Musupa ka na ako, ha? Ay, dili, uy. Ako na isa na pagbalik ang shoes. Lakaw, limpihoy ang kwarto. Trapuhi sa abog. Dili ganahan sa abog si Kara. Yes, sir. Unsa man jud akong buhat doon, aron makuha ko si ayesa gikag ng Kuya Hans. Musamot ang kasamo kang kinabuhi karon ni ayesa sa bahay sa pangtungod ni Claire. Auto ni Claire ka lang nagsunod ako. Niyabag ng tingali ng bayana. Magsigim nagsunod na ako. Claire, daw, naunsa naman tayo ng sigil na tagsunod-sunod ng kento eh. Ano pa sige yaw-yaw diha? Sunda lang siya kung asa na siya paingon. Pero wag ka po yan niya itong ibuhat daw. Sigil na tagguko niya. Ayaw pagbuot, Bi. Sorry. Dili ko musugot na mawa na ko si Kent. Pero babae man ka, paghuhat nga mabalik siya ni mo. Unsa niya pagbalik ka na may babae nagsamok-samok niya? Oh, oh, oh. Oh, ano ni hunong ka? Tanawa na kon. Tanawa. Minong maskin sunahan. Oh, uy. May gawas siya. Laki kaisog sa naong ni Kent. Ayaw ka hadlok. Manghadlok ra gid na nato. Relax.
Relax bitaw ha. Bantay bitaw. Ay, nagablihan bitaw na. Usam ka. Anong kiyablihan mo na mo? Okay ra lagi na, relax diha. Kapuya sa dimo eh. Ratulon man kay ka. Unsa man, Claire, ha? Dili mo mohon sa pagsunod ako? Dili, Kent. Dili ko makatog nga magkunahuna nga magsige kag likay-likay nako. Wa naman taong kay uwaw, oy. Bahala ka kung unsa imong isulti. Basta dili ko muhunong sa pagsunod-sunod nimo kung dili ka makig-uli nako. Dili na lagi ko makig-uli nimo. Hoy! Unsaon nimo ang bato, Kent? Hatagan ni kag ilanan nga dili na jud ko makig-uli nimo. Nga naman... Ay! Oh my God! Nabuang na ka! Ano yung nagihapak og bato ang windshield? Mao ni ilanan nga kontra na ta. Hoy! Unsaon na nimong Swiss knife, ha? Tanawa lang. Ay, Kent! Kent, sobra na ka, ha? Unsa man? Musunod pa ka nako? Kay tiwason na akong windshield sa imong auto. Bullshit ka! Kana, masuko ka nako. Kay kaaway na ta. Ug ayaw na pagsunod ako ha. Kung dili ka gusto nga hotdong ko na og pahiyos ang imong ligid. Nabuang na gyud ka, Kent! Oh, nabuon ako. Busa ayaw na pagduol ako. Nausap na gyud si Kent, James. Pada kaway, sapa dia kaway. Ano bitaw kung di ta magsursuro na niya? Mamukot ka! Uli lang kayo na uli na tagaw. Una kayo mahimo ng kin. Di ka ganahan, sige lang kag sunod-sunod niya. Ganahan ka kasi sunod-sunod. James. Tuwan na. Tingnan ito makasukunod niya. Nahiyos naman yung ligid. Pabruta, be. Gamit ang baba mo, kaw. Pabruta. Aba, de. Nagkila. Ilang mo ka. Sobra na rin gibuhat ni Kent ako. Gusto niya siya nga mahimo ko niya kaaway. Pwes, kung gusto siya, makita niya akong buhaton. Mubawas ka? Unsa man, matuta sila? Atong pahiusan sa ligid niya sa kinan? Labaw pa sa pagpahiyo sa ligid ang buhaton ako ni Kent. Oh, kaw. Ay, kana. Sino na mga butang ginis kwarto ni Sir Hans? Mingom sa rin dapita. Unsa kay isod ini mga hunos? Ubos din sa TV, no? Uy, hala. Mga gamit sa bahay. Unsa man ni? Tablet? Ako kaningi on, B. Uy. Kay baon ako. Ani ko din sa gallery, B. Unsa kay ani din, no? Uy, hala. Nai-video. Akong tanaan. Unsa man ka nga video, no? Hello, my friends! Ani ka mo kaon din sa mong kwarto, ha? Kay nayayay man ka. Si Sir Hans na nakikita sa kama. Mao na akong papel sa umabot. Kung mamahimo na ko nimong asawa. Siyempre, kung masakit ka, at di man natigit ka. Kiss ko, bes. Ayaw ba? Kimatagdan mo na ka sa kong hilan. Sagdi lang ko. Ganahan naman sa kumatagdan sa imong hilan. Kalapin ko din nagtuha, uy. Kanugon sila pag pinahalay. Naputol ang tungod na ako. Mahal! Mahal, tanawa ko! Uy, mahal. Ay pagkat ka despuno as limosito. Mahog ka. Dili lagi ko mahog! Mahal. Maumani akong kipuhat kanina. Parehas kanis na hitabo kanina. Pero, si Kent lang ang bisaw na ako. Alisa! Uy, wala. Missing kita sa Sir Hans. Nga naman ka. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!